Guys, for today's video guys, maminda mi og snack guys. Kauban o gwapa. Good morning, good morning sabi, good morning. Morning. Mera malit na sila kay snack man siya. Ikaw ang sikat, ikaw mo may vlog. Sikat, pwedeng sikat, Buslot ma'am. Nagyan na sayo parang sayo po ni mahuman. Ganawa busy kayo siya. Thank you, Char. Thank you. Palita mo Wait na mo mga guys. Guys, sama mo. Pero sa dili man na makabusog yung gikaon. Ang basura mga guys. Ang sama ni mga guys. Kabalo mo ana nga pagkaon. Tamis na makatunsil na. Ako lang sila gigi. Dili man na makabusog. So tinuod lang, di na makabusog. Wahawon pa jud mo ana. Guys, ay nagtabon-tabon. Kay karon pa kamutabon nga kita na ka pirmi. Guwapa man. Namong snack kayo, empanada, ang palaman, bihon. Naay popcorn, naay turon. Customer dako kay kwarta 100. Gikumpra. Kuhaan na rin. Kuadad na lang daan kay mahurot ni ron. Di na ko balik. Sana all. Wadi nagluto balik. Wala na. Guys, Kaya buko sa akong bayi. Bata na lang. pato na lang. Uno man na lang yun. Hurutan na lang ni. Bitaw. Char. Tara ko bayi. Kabot. Bahin mo siyang bahon lang. Peching ko mo. Isay mo ba? Turon? Sila ka buo. Adjus na ini. Tagay daw siya 20. Tagay sa siya. Pagtungat sa mo. Yan, tabi lagi ni mo tanan. Bakit ka sa bulsa? Di mo malagi gihatag. Ay, pahawin. Tulog ito ron. Palit na mo, palit. Isay mo Chloe. Ano eh? Ang sama na. Turon, popcorn, ay juice. Ay juice, Isa pa man. Palit na, palit. May manguli na mi. Juice lang to. Boundary. Kana isa po to. Kan palit pigang pong bagusin kung ba tayo kagay no? Mo gani kagay no. Ay graphic. Palit na. Dahil ang mukha doon. Wala po. Palit na mo dire. Alam mo sa Lalo ng yellow. Kit. 40. Palit na. Grabe. Grabe dagan nagod nga nagtus ko nga ano to. Suminyo ha. Sama, day na. Panada, pila. Pila man, isa. Uy, mga milyon, mga kwarta. Uy. Sige na naman pugay ka sukli. Managan man mo. Nang Palit na mo, palit. Muli na mi. Gamay na mong tinda guys. Magamay na lang. Way bunog Atura eskulahan ba way bunog. Wala ba? Paano mo? Anak. Ano mo ba? Ano mo? Kana bang
Sige to, yan. Mga bataan ni, wala ni lihi, kinagmarites. Katungkol. Plastic bag. Matanda ang Ngano, sweet. Puno na nakit. Isa, isa. Tinyo ha, ma'am. Lima? Karon pa ka mauna nga perminti na kamakitaan. Pechag. Duha ni. Pechag. Pila lang. Tagsa o kambyuan. Yasukan. Ha? Ilang dito yung tagaan ba dito? Tulo. Okay, nga 50 na tanan. Isa-isa ka doon. Nanay mo. Di trabaho din. Nanay mo, wala. Nana. Nga 50 na tanan, ma'am. Oh, ma'am. Silver. Masa grade ninyo? Grade 5. Ma'am Dimna mo? Paano mo nanulod? Nami kay gamay na among tinda o. Hindi na na siya guys kay gamay na lang kayo na. Niya kay gamay naman po. Sulod naman. Prito na po siya balik ko ron. Kita kids na po ta mamaya. Bye bye. May makabalik ka. Tugi snack guys. Nara guys oh. Snack to sa baba guys. Payong ko. Snack hatod. Special delivery. Nilig si ma'am oh. Snack kari baba. Hatod ko rin sa baba guys. Hindi naman ko agi kaya na may nag-order ani. Order. Hari ko agi. Iha? Narais na ko. Yung delivery. Di mo mangaon? Di mo mangaon? Sungkis mo? Nabdes mga ma'am diri. Saging paypay. Wa ko ibabayad. Order na ni Ma Marita. Oh, snack na ras 10 na baya. Uy, gamay ra to murag million 100 ra. Ipusta. Ha? Di kilamihan lagi ko sa imong kuan, ma'am. Sus. Mm. Ikaw ba to? Ma'am. Mother, si Mother Earth. Ma'am. Siya may naggama. Wala ka nagtinda ron. Si Madam Naomi, nagtimpla gatas ang anak. Nag-vlog man ko, ma'am. Vlogger man na. Nag-vlog ko sa YouTube. Follow na. Bitaw, pag-subscribe na ko, Naomi. Didyo ka ng taga-anak, makaswildo ko. Hapit na. Inday Mariano. Asa man ka, Inday? Laag, gagawas ka? Gawas man niyang kuan. Dahil ado gawas Kung ipanglapog ba ninyo? Sudli na ni. bata lagi. Tanawag na, pikas na yung, uy, hinumari yung chinila sa sapatos. Bani asa man ka, ni uli na to si Dado. Ni babay na to, tanaw ni babay na. Babay na siya, Ni uli na to Inday. ni oh. Baniha. Naksa mo mga guys. Awa na bata to ni. Ginakagwapuan sa kabungaan, oh. Ano kaya ilang bisita? Si Silso, gwapo. Mangita!
Snack na sila oh. Wala niya bata ni uli na ila kay kita Snack na. Ngayon to guys, Garaon luto po. ni Amayo. Gwapo si Luso oh. Pasya oh, gwapo oh. Ini sa kita rin. Ang bango, dako kayo. Kaya may dia, pizza pas nga violet. Oh. Lagi kay wa pa man namunga. Dako kayong butterfly guys. Oh. Ara. Arang dako ah. Aw na sila bayabas pula guys. Oh. Pula. Oh, pula nga kuan.